Umayong hapon to the people. O, nindot kayo ang panahon karon to the people, no? Kauban ako akong era nga si Money to the people. Karon to the people, kay naami karon sa garden sa kong papa to the people. Itorta mo sa garden sa kong papa to the people na nice kay to the people kay na ay mga butig to the people, napoy saging, napoy kalabasa to the people. Karon kay mamupo mi sa kalabasa sa kong papa to the people. Amo tamong itor to the people. Paun saan may una na tani pa? Kana nanay bunga usa ka buok na kana. O puo na to the people ha. Sagpaon na din na pa. O ing ani ni kanindot ang view sa among garden to the people, no? Daghan sad kay bunga taon pribuyag o. Daghan tay kay bunga nga among kalabasa to the people. Nindot kay ang view. O akong papa to the people, nagtaking na og sundang to the people kay nanguha na po na siya gikan og ukra to the people, no, sa amuasang area dira sa kilid to the people. O pagkaanindot naman lang yun o to the people o sus kanindot sa view to the people, wa gid sad muuwan siya to the people. O laon bunga na po to the people o nakaon na po sa kong papa to the people. O nanay ati akong papa unsad pagputol sa kalabasa to the people. O adto na sabi sa area na pod nga naa na po yung mga bunga to the people. Amo ning surusuruyon ang amo ang kalabasaan to the people. Ladkana eh. Pwede ha. Awa. Guwang lagi ni pa. Oo. Taguwang kang usap pa. Luod kanan. Akin ni ayos ni. Di man kiguwang ni. Iya anak cute. Ladkana ti buyag eh. Turalaya ay. Turalaya ay. Ka naglaya di po eh. Mga tagtani pa ni kuan pa. Tara sa. Ang pinakabukang mo pa. Duha, tulo, Duli mo no. upat. Anak luya na. Adi pa na laya. 5 ni 5. Unom, koto. 7, turo gamay. 7. Na 8 dara usa. 8. Oh, kana 8. Asa? Siyam. Asa ka siyam? Oo, tura. Sa. Tago deh. Tara deh ka siyam. Sa siyam. Hello, gibuligan jud in taon mi uy sa amo ang kalabasa. Uy, akong mga cute nga ero nga si Lucky ug si Manny. O nagkuyog-kuyog in taon ni namo diri kuan mi og mga kalabasa. Uy, pare buyag in taon bisag tag-asa kining balhibo sa amo ang sagbot diri pero kisuru-suruy na mo nindot man ni suru-suruy ning kalabasa sa kong papa di ay kay nanahaguin taon ang bunga oh sa kanindot sa bio ang kilid na ukrahan gid na mo diha nangalagnos lang na agamay ra diri nga side pa. Siyam na po na. Asikar po. Galaya. Lagi kaon mas manok. Siyam. Gibalbal. Gibalbal sa manok. Asa ika na po. Ana po. Kini. Laya na ni. Laya na pa. Ako da. Dalhan. Na. Ana. Berarti ya. Alumok. Kagahi anaon na ako pati puto. Adara, tanggal na. Watas mo lagi itong kamot. Oh, unsi. Oh, dili ka na po. Kapog, paak ni skoon. Wala. Muni ukran mong laya. Karon manguli nami sa kong papa kay humanagitan pamupo in taon kaluyan taon. Oh, ubay-ubay gitan mong dalang